25 anyos nga Chinese national ang na-rescue sa mga operatiba sa National Bureau of Investigation gikan sa Osaka Chinese Online Scam Hub sulod sa High-End Subdivision sa Barangay Banilad, Cebu City. Gingong gi-torture ang biktima, human wa makakuha sa 2 million pesos nga scam quota kada buwan. Samtang duha ka mga sospek na dakpan. Sayra na toong detalye, pinaagi ni ining report. Gipakita sa 25 anyos nga lalaking Chinese national ang mabunog sa nagkadayang bahin sa lawas, apil na sa paa, bukton o uban pa. Gigamitan matod pa og putaw ang pagtorture sa biktima nga dili lang magpaila. Ang iyang partner na ang misaysay sa naitabo sa media kay dili man makaistorya og in English ang biktima. Setyembre 5 wa na makauli ang biktima sa ilang gipuyan hinungdan nga midangup na ang partner nini sa NBI ug naluwas kini September 20 sa gabi. September 6. Hindi na siya nag-message kasi halos maitim na daw yung katawan niya, hindi makapaglakad, hindi makakilos. Kaya after September 6, September 7, doon na siya nag-message sa akin. Pero hindi siya yung nagme-message. During that time of the rescue operation, this is the one pointed to by the victim as the one responsible sa detention, being the manager. Unong palang kabuan, nagtrabaho ang biktima sa usa ka online shopping nga nasutang scam hub nga gipanigya sa laing Chinese national. Modus nila ang pagmamaligya og produkto online diin target ang mga insikra usab ug kung makabayad na ipang-block ang mga biktima. Wa na kuno makaantos ang lalaking Chinese ug mohawa kay gikutahan sila og 2 milyones pesos nga ma-scam kada buwan. Dinhiwa na siya, papaulia o ingong gitorture aron mapugos sa pagtrabaho. Yung araw na yun pala siya tinabugbog. Tapos nakita ko siya, minigapan lang yung mukha niya na may bugbog siya dito sa ulo. Samtang nadakpan atol sa operasyon ang manager sa online scam hub nga usaw-usab ka Chinese ug ang Cebuano nga driver nila nga nakuhaan og armas ug mga bala. Nagdumili sa pagkomento ang Chinese nga suspect samtang gipanghimakak sa Pinoy nga didakpan nga iya ang armas ug wa usab kuno siya masayod sa krimen. Giklaro sa biktima pinagi siyang asawa nga way labot sa torture ang duha ka mga dinakpan sanglit laing mga sinuhulan nga tawo ang nihimo nini. Ang tag-iya sa online scam hub padang giila sa NBI sa gihimo nila karon nga case build-up. Samtang nag-abang ra kuno og balay sa subdivision ang utok sa scam hub nga gihimong susama sa call center. So far, walang nagsasalita kung ano ang pangalan ng employer, ang Chinese employer nila, tinatawag nilang boss. But that will be subject to a follow-up investigation by the NBI. Kauban si Rod Prado, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.